Subay sa mong balita, 35 ka mga pulis ang gipabantay sa sitio sa Patira, Barangay Lusa, nga gipaubos karon sa total lockdown tungod na sa tulo ka mga kaso sa COVID-19. Gipaniguro sa Cebu City Police Office nga why makagawas gikan sa naasoy nga sitio aron malikayan nga makatakod ang mga kagaw ngadto sa ubang lumulupyo. Ano ang report? Gawa sa kapulisan nga magbantay sa mga agianan, doon ay mga pulis nga magput-patrol sa interior portion sa sitio. Sulob nila mga full personal protection equipment kon PPE aron pagsiguro nga di sila mataptan sa virus. Gani sa video nga kuha sa Cebu City Police Office, gisusi nila ang mga Pinoy-anan sa mga nagpositibo sa coronavirus disease. Gisiguro usab nila nga dili makagawa sa balay ang mga tao nga nasa sulod sa mga Pinoy-anan. According to Dr. Villa, na-test na tong the rest of the members with sa family and yet negative naman hinon. Giklaro ni Police Colonel Josefino Ligan nga wa makaipsot ang usa sa ilang gibantayan nga COVID positive so kwahi sa migawas nga mga report. Aktibo ang mga mulupyo sa sitio nga sila na mismo ang nagbantay sa ilang mga silingan aron dili mo katap ang virus. Properly sealed ang sitio sa Patera. In fact, ang mga residente mismo dito nila nagtinabangay na nga wala gyud mo gawas. Og sila pud mismo gabantay atong duha ka household nga naay positive nga dili gyud mo gawas. Samtang gipaniguro usab sa opisyal nga mag-disinfect gyud ang mga pulis human sa ilang duty sa Barrio Luz. Shifting ang schedule sa 35 ka mga pulis nga mao mobantay sa dapit hangtod nga matapos ang lockdown. Human na sila sa ilang shift na ay area po dito nga sprayhan sila for decontamination. Ang ilahang suit properly nila i-remove kay before nato sila gi-deploy ditong unom, they were being oriented by the City Health Office. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.